Mayong hapon mga idol. So karong hapon na mga idol monoy ting kuha na to. Ting kuha sa tuba mga idol. Hapon man ta nagsugod og kuha sa atong tuba. So hapon pud na to makuha ni karong adlaw. So kini mga idol, pag yun ni may kaduhang kuha tani nako, no? May kaduhang kuha na to aning tuba. Manig kaduhang adlaw sa pagkuha na to aning tuba sa lubi. Muna medyo gamay-gamay na nga tong tuba mga idol. Tungkol na ning kainit sa panahon. Murang hinay itong tuba. Nya tugangan pag mga suho mga idol. Grabing daghan na. Samot ang gito gamay. Kusog man kayo nimo suyop ning suho mga idol. So nagdari tag saanon man no. Kanina natong ko sa saan kay ang atong saon ani ang kana na lang som. So man kasagaran ri. Mali na to ning saon siya kay aron. Niguli na to, pwede na diretso imnon. Kaya atong bata dito kusog mo inom. Baso lang to sudlo mga idol kay gamay pa man ni. No? Gamay pa wa ragyo katunga mga idol. So, nigbuhos na to mga idol. Diretso na lang ni sa tawuro na to diri mga idol. So, na to mga idol. Hinayan lang na to. Ayusog mo sibag. Para to mga idol, gamay kayo mga idol. Hapit ra mo tunga. Agay katunga. Gamay na lang kukuwang. Mura og 1/4 lang gyud mga idol. Pero sige lang. Yeah. Maganda man naman rin kakusog mga idol no. Kay ikaduha pa maning kuha na to. Manam rin siya daghan-daghan. Kasi nga sunod adlaw mahimo na ning katunga. Usa pa din kabuok rin mga idol no. Usa pa kabuok ang atong nasanggutan. Usa pa ka puso. Andiri wala pa. Mubo pa. Di pa pwede. So ato ni butang diri. Butang nato dito mga idol. Nya ato ni hugasan karong hinlo. Tamis pod no. Hugasan na to no. Luguan rin nato mga idol. Ana. Luguan rin nato. Ato pa ning hinluan rin diri mga idol. No, daghang kay so mga idol, daghang sum. Ato nang siyang tuwad sa ana nato ni tuwad. Ana. Aron ang tubig makakuan gyud siya, matanggal. So pasensya na mo sa kung sanggot mga idol no. Wa man gyud koy sanggot na kaya kung sanggot sa una nga gipalit-palit. Wala na, daot na. Anya kini panghabas man gyud siya mga idol. Anya kay hait man day. Pwede man ni sanggot akong gitry ba. So okay man. So munang kanina lagi akong gamit, ina ko mo palit og laing sanggot. Bayron na lang. Okay ni. Ato na siyang lahiban mga idol. Kaya pugnan mo siya mga idol aron di siya mulihok ang kuan. Kaya usa sad na makapahinay sa tuba sa lubi. Ang lihok na kayo ba. So kailangan na siya mga idol. Pugnan mo siya mga idol. Ana. Kuhaon na nimo ning brown mga idol. Kuhaon na nimo mga brown. Sa tarungon. Brown ay kuhaon ito mga idol kaya ron. Okay. Okay na siya mga idol. So, sunod mga idol. Yan man yung isawod. Sawod ni siya. So medyo gamay-gamay naman ganin yung suma ron. Nangatog na siguro kay hapon naman. Pero kanang adlawan kami naghanap mga idol kay pati diri mapuno og gini siya diri. Og din ha. Mainom sa tuba. So tabunan na to siya. Atong tabon day mga idol kini gimit. Ginit sa lubi. Ang kuan niya ba? Bali putos diri. Mano atong gigamit. So mo na siya mga idol. Diso ra nimo, bangan lang nimo lukay. Pasyot, hugton ana, okay na na. So ugasan nato ning atong saan mga idol kay ron. Gamit na nato ni ugma pod. Ingon aron lang gihapon mga idol. Kay unsa tang time nga nagkuha sa tuba kay garon hapon pagka mapod hapon sad bali usa ka adlaw no 24 hours within 24 hours. So mara tong idol. So paki-share sa atong video mga idol.
Daghang salamat mga idol. Bye-bye.